bitay lain sa ligang karon. Ang atong Diyos, madin mo ka na ang gitawat o katong giila. Nga pinaagi sa iyang anak mo ka na ang nagatudlo ka na ito. Pabitan ang nidool ta kang Kristo. Kaya nabundayan matag nabugatan ni pagkinabuhi ko kalibutan. Tatanta, nabudlayan ta nang ningon siya dito sa Matthew, come unto me, for you have labor and heavy laden, and I will give you rest. Una yan, gingon. Matod pa niya, and learn unto me. Anang ingon pa ni Kristo, magtuon ta niya. Mato si Kristo sa iyang pag-anid din hantod karon. Mato ang time nga nagtuon ta kaniya, di ba? Sige tag simba, basa, Bible study, tanan. Nga niabot na lang ning gitawag og pestilence. Mo na ang pangutana karon sa Ginoo, unsa imong natun-an ato? Sadya nga si Kristo imong gidawat. Sadya nga ikaw ni duol kang Kristo, unsa may imong natun-an? Matod pa niya, pasana ang yugo o pagtuon kamo kanako. Ang giingon ni Kristo, nga kung mudawat ta o kung sunod ta, kaniya, iyang ipagaan ang ato ang mga kabugat. Niya, labaw sa tanan, ipapasaan niya ang yugo nga gisugo sa atua. Kay gaan ra kana kung kita magsunod kang Kristo Jesus. Labaw sa tanan, atong tun-ana, obserbahan nato ba? Muna kung saan mong nasagnatian atong unang panahon sa diya, nidawat ka sa kang Kristo, nga hangtod karon na di usahay o karon nagkalisod na hinunta o pangalagad sa Ginoo. Pero wala tayo kalipay kay nga naman na may nagmando na to. Wala ang Ginoo nagingon sa walang kasulatan sa propeta o ang propeta Joel, nagpasidaan siya nga matod pa niya, ayaw ninyo pabuta na ang magdumala ninyo mga walay Diyos. Bitaw na nga doon ay prediction nga kung gingon wag gani mo predict na gani ato ang miyo diri nga di pwede na ta magsimba. Ang usa ka problema lang kay ngano man Sabado man ang iyang di predict. Pandalay go ng Ginoo sa gyapon. Mangayo ta sa Ginoo kung ang iyabang prediction mao ba na. Pero dili nato ni agsapayan kay ang Ginoo kauban nato karon. Nga din ang Ginoo naghatag natong panahon. Muna ninitag na magtuon ta kaniya kay kung sa may anhin ni Kristo nga matod pa niya, unahan ninyo ang gingharian o iyang pagkamatarong. Ano ninyo man siya gingharian o pagkamatarong? Tungkol kay ang pagkamatarong, muna ang gingharian. Unya ka ng gingharian, mao ka na ang usa ka gitawag gisulti ni Jesus Christ nga parables, at akong gingon ninyo, naging kanang gingharian sama daw kuluna sa usa ka hari naghanda og kasal may tungod sa iyang anak nga din dunay gipang-imbita mo bitay nungdan nga din nganong sama man sa kasal tungod kay ang nakita ni John the Beloved dito sa Revelation adunay kasal sa kordero niya kanang kasal sa kordero ang iyang pangasawon gipag-grant dito imo pa nga kinahanglan ma-reduce siya sa itawag ang iyang kaugalingon o fine linen nga matod pa sa Revelation, the fine linen is the righteousness of saint. Mao na ang pagkamatarong sa mga balaan nga isuot yun una takaslon sa tubanan sa Ginoo diya sa iyang anak na mo si Kristo. Kaya ang atong pag-agtuon niya dito sa langit is kasal sa kordero. Mo bitaw nungdan si Jesus Christ mismo nagsulti siya ang nagparabol pero wa siya nagsulti ako inyong mahimong bana. Pero diya sa Bible kung magtuon ta siya day atong bana. Wala nungdan gisugo. Ingon pa ni Kristo ang mga sulugoon niya dito ko dunay nasabtan nga kato atong gisgutan atong miaging Domingo dunay nahinumduman ako na ang unang gisugo niya ang mga tao nga iyang giingnan niingon ang mga tao dili mi moadto anong di man sila moadto siguro mas gwapo ang ilahang balay mas gwapo ang gingharian nila kaysa gingharian nga nang nimbahit sa ilaha Munang libalibad sila, kay nga naman, wa nila isipan nga katong gi-invite nila o nag-invite sa ilaha,
Naging harian to. Unya, bisag king harian to, siguro, naapot sila yung mga maayong mga butang, mas labaw pa atong ilang king harian, mo nang wa nila tahura tong lugar nga nag-invite nga dunay itawag party dito, dunay celebration dito. Siguro nga nung ngayon sa dili mo adto kay ngano man, unsa man ang lugar na wapo pa ba na sa mong lugar? Muna na ng mga tao, mga kituhanon karon ang buot pasabot di ato. Muna mga tao, wala kayo ni sulod sa simbahan. Wala sila ni duol simbahan, ngita sila o mga panginabuhian niya aron mas maasinso pa sila kaysa simbahan. Nagay reason gani sa ubang pastor, sa man daw nila kung pagad to simbahan, kuha sila yung mga butang. Saan nila pagdaig sa Ginoo, kuha sila yung butang. Muna usahay, mahingo na lang, di ko kato dito kay ako'y pamaliti. Labaw pa karon di siya kaadto dito bisag na siya pamaliti, di siya kanidri kay ngano man na namay nagkatang sa dalan, di ba? Mas lisod ni noon. Muna pabuton pa ba nato na mo bitaw na atong permiro gyud ningon sila nga dili mi mato kay ngano man. Wa sila kabaw sa balay nga di naga-invite kanila ang anak sa hari ang gisilibrar dito. Mo bitaw na nga kita mga lagad sa Ginoo. Ang una gyud natong sala kanang wala gyud pagila sa balay sa Ginoo. Ikaduha nga giingon ni Jesus Christ dito sa Matthew 22 nga ang kingdom sa Ginoo nga ang sa lugon gisugo niya ikaduha. Ang ikaduha nga gisugo niya gipatay. Ang mga propeta gipapatay, si Jesus Christ the last prophet gipatay pagyud mo tibot pasabot nganong gipatay sa may meaning atong gipatay. Ang mga Kristiyanon mo atong simbahan, nganong gipatay itong servant nga gisugo sa ila kay wa nila tahuran. Mosad na ang kaduhang sala sa mga Kristiyanon karon, dili na mga kinaya, dili na mga bisyo, kanang mga gibuhat natong kalapasan sa sugo sa Ginoo nga di wa ato lang tagsimbahan, nga din wa gyud ta nag-ilaog sulugon. Mo bitaw na mga scribag para siyo ginidjik na si Jesus Christ bisag nagkingon siya gikan sa langit, anak siya sa Dios, di sila buto, dila panggilansang sa krus mo nang gipatay nila kay wa nila ila ang servant. O po na mga Kristiyano ron, wa nila ila mga pastor. Kung itulog ka sala sa Hudiyo, sa tinuod lang kung imong tanawon ang pulong sa Ginoo mo na ikatulog. O bito na ang Ginoo karon nagpadala og pandemic o pestilence. Kay mao ka na ang iyang warning or last judgment. Muna ang ikatulong nga di-illustrate ni Jesus Christ may tungod sa gingharian sa langit ang servant iyang gipadala katulo. Ang ikatulo, although nadala nila dito sa sulod sa balay sa Ginoo, mo na hinungdan na puno. Ay na-invite man nila tanan. Ang problema lang kay dili takos. Anong di man takos, wala man nagsuhod o fine linen sulod sa simbahan. Mao po na ang mga Christian karon, musulod lang sa simbahan nga dili takos. Di ba ningon ang Ginoo, be holy for I am holy. At ang unang panahon, wala gyud na nila tun-i. Imbis si Kristo ningon, come unto me and learn. Matod pa niya, magtuon, muna na karon kita. Kining last day, sa tinuod lang, nainumduman ako si Israel, adunay gitawag og extension mercy, a little space of grace for iyang ihatag ang lansang diya sa holy place. Kanang lansang mo na ang gitawag pang fix. Ma-fix lang ang balay kung lansangan na. Pero higtan pa na, dili na di na siya fix. Mo na ang iyang gingon i-fix. Mo na niya ang time karon ang extension sa grasya sa Ginoo gamay ra. Gitapos na niya atong pagsugod ato ang pestilence. Ang pestilence wa tuho sa mga tao although karon nakato is the last judgment of Christ. Ikatulong, the third sign, ikatulong ilhanan o katapusan ilhanan sa pagbalik niya. The last third kanang pagbalik niya, iya tong pahinumdum. Kung nagsugod atong March siguro to.
Painumdum to sa mga tao nga di mo to ang gitawag og judgment, the last judgment. Ang judgment, ang meaning sa judgment, desisyon. Ang desisyon na sa Ginoo dito na nagsugod mo na karon. Ang Ginoo naghatag ka nato og time to decide sa mga tao na iyang i-revive pag-usab na matud pa niya aron tuturon ang balay sa Ginoo o iyahang i-repair kanang mga kulang ug ang gingon dito sa Ezra chapter 9 verse 9 nga iyahang itawag tong ipabalik ang mga nabungkag na nawala nga mga Kristohanon, desolate, na ruin, katong na-desolate, nagatibulaag na diin, halos na dili na lang mudukol sa Ginoo tungod sa kalisdanan karon. Pasalamat na sa Ginoo nga Ginoo nag-guide nato. Mobitan ko magasulti ko kanunay ganinyo may tungod inugulong sa Ginoo kay mao atong guidance. Kina akong gipanulti ninyo dili nini mahitungod sa about sa gugman nato di sa Ginoo, ang Ginoo nahigugman nato, ang Ginoo nagata nato og grasya, ang Ginoo nagsupply nato, ang Ginoo nagatuban nato. Kun dili mao kini akong gisulti ninyo pahinumdom ni nga diin manandam na ta. Mag-ready ba? Nga naman, ang Ginoo nagingon, anaa na siya, na matod pa niya it at hand, no? He is at hand nga kanang anana siya sa time ba? Nana siya sa portahan. Pag maabot na siya sa diri sa kalibutan, adlaw na niya. Mamala samtang na pa siya sa portahan. Mo nang gigon manulod na ta. Mangandam na ta. Mo na ang yang gigon dito nga din ang fine linen which is the righteousness of sin. That is salvation. Maura na itong kaluwasan. Mao gyud na ang gingon niya diya sa pulong sa Ginoo nga di ang atong kaluwasan, mao na ang righteousness. Kung di nato mabuhat ning righteousness, wala gyud tay kaluwasan sa tubangan sa Ginoo bisan pag nagasimbatan ng alagad na diya tubangan sa Ginoo. Wa bitay nungdan ang Ezekiel. Si Ezekiel nagprophecy matod pa niya di sa chapter 14 verse 20. Do Noah, Daniel and Job were in it. As I live, saith the Lord God, they shall deliver neither son nor daughter, they shall but deliver their own soul by their righteousness. Matod pa niya, bisan kuno na si Noah diha, na diha si Daniel, na diha si Job, ingon ang Ginoo nga buhi, matod pa niya, dili na sila makaluwas sa mga anak nga lalaki, mga anak nga babae, kundili maluwas lang na sila sa ilang kagalingon pagkamatarong. Mabito na dapat ang mga magwawali, magsulti about pagkamatarong. Ay kanang righteousness, salvation na. Tingnan pa dito sa Isaiah chapter 60 o 61 verse 10. Gisuotan ta niya og tupo sa pagkamatarong, robe of righteousness. Ingon pa ni Apostol Pablo, isuot ninyo ang helmet, ang breastplate, no? Ang helmet is salvation, ang breastplate kanang taming sa tong lawas aron dili ta madutlan. Mo na ang pagkamatarong. Mo na ang gitawag i-arid daw matod pa i-grant na nakita ni John D. Bilab nga ang atong pamanhunon ang kasal dito sa Cordero, iyang giingnan ang iyang asawa nga kinahanglan pagkita namo magsuot na siya og fine linen which is the righteousness. Kung inungdan di kita katubang bisag mingon ta rapture ko niya, so pag rapture nimo nga wa mo kay righteousness. Kining righteousness mo ni usa ka butang nga din explicar ni Jesus Christ, gisulti ni Jesus Christ, unahan ninyo ang gingharian sa langit at ang pagkamatarong. Kaya kanang pagkamatarong mo na ang gingharian niya, mo na ang kingdom nga gi-prepare para kita gi-invite. Unya, kinahanglan magsuot tao, fine linen which is the righteousness. Matod pa niya sa Jeremiah, diyan nato nakita nga kinahanglan sa verse 15, ingon pa niya din chapter 1,
Anto, matod pa niya din eh. Then said the Lord unto me, though Moses and Samuel stood before me, yet my mind could not be toward these people. Cast them out of my sight, and let them go forth. Matod pa niya, bisan daw kuno si Moses o si Samuel nagatubang yun sa Ginoo. Matod pa sa Ginoo, sa iyang unang-una dili nako ni madawat ni mga katawhan. Giingan niya ang mga Israelites. Nga matod pa niya, dili nako ni madawat sa unuhuna ni mga katawhan. Isalikway na sila sa ako ay palayo na sa akong atubangan. Bahalag bisan asa na sila. Unya matod pa sa chapter 2 verse 2. And it shall come to pass sa diyang amuabot na ni, if this say unto thee, ug sila muingon, whither shall we go? Forth, matod pa niya. Then thou shall tell them, matod pa niya, sulti siya, kung muta na sila, asa naman mimuat to, sulti sila. Thus saith the Lord, nag-ingon ang Ginoo, such as are for death, to death, and such are for the sword, to the swords, and such are for the, matod pa niya, famine, such are for the captivity, to captivity. Kung manguta na sila daw, giinan niya si Jeremiah, kay ang Ginoo wa namang gid ganahi sa Israelites. Kuyaw kayo niya, pasalamat ang aking mga Israelites, wala ganahi sa Ginoo, ilang giligid si Jesus Christ nga nag-invite nila, kung hinungdan ilang gipatay ba. Wanang gingarian sa langit mo bito na nga ang usa ka butang nilang sala. Kadi kini wa gyud sila nagsunod kang Kristo. Mo nang hinungdan kita nakadawat kang Kristo Jesus. Mo bito na niingon siya dinhi nga ipalayo na nako kung sila mangutan na asa man mimuadto o kung sila adto sa kamatayon pasag din na sila adto na sa kamatayon. Kung adto sila sa espada, pasag din na sila. Kung adto sila kagutmanan, pasag din na sila. Adto na sila kagutmanan. Kung sila madakpan, pasag din na sila. Madakpan na sila. O bito na karon kining minsahian ni kining prophecy ni Jeremiah mahitabo po ni sa ato karon. O bito na ang gingon ni Jesus Christ nga kita gi-invite man ta. Kinahanglan manulod ta sa gigarian sa langit nga di magsuod yun ta og bisti sa kasal. Kay kining may tungod sa pagkakristohanon nga nanalagat ta diya sa kingdom of God. Kay kini mao kini ang atong himuong pagabuhaton diri nga bilang practice kay dito unya pag abot sa Ginoo kaslon manguta kang Kristo Jesus. Mo bitaw na nga din kining mga Israelites wala sila nang duol kang Kristo. Mo nang gingon niya dito dili daw sila muadto. Ikaduha matod pa nila dito sa story ni Jesus Christ ilagit pag yung gipatay. Ug ang ikatulo kung imong basahon ang gisulti ni Jesus Christ sa Matthew 22 dito giingon panlakaw na lang mo sa kadalanan. Ug kinsa ito nyo makitan bisan pa mga naanay diferensya sa ilahang mga lawas nga mga pia, mga blind, mga unsa pa na sila diha. Invite na sila. Basta lang nga magsuot sila o ganang business sa kasal. Kaya mo na inungdan nga din, kita, mo nang giingon blind ta, naka sa darkness, mga Gentiles. Sila gani, mga Israelites, giingnan na si Ginoo isalikway na kanako, bahalag asa sila padulong. Mo na nga, kini parte na ni sa tuwa nga din ang Ginoo nagtawag pud nato. Pero dili ta mag-isip kanila nga sila gisalikway. Total, ang giingon manggod dito ni Pablo nga kini sila tungod kay ang pagtawag sa Ginoo bilang kanila dili man na ma-revoke, irrevocable man daw na. Dili na mawala. So baliko na sila sa Ginoo. Pero kita, si Jesus Christ ni ani para sa mga Hintil. Di man ta pwede nga si Jesus Christ mo ato sa Hintil kay bawal man sa mga Hudiyo. Pero si Jesus Christ kung mong basahon ni sikreto lang siya adto sa mga Hintil. Muna nga ang iyang pagsikreto pag adto ang iyang unag yung giwalihan ang babae. Muna daghan kayo mga babae ng alagad karon muna kamo mga babae. Muna gingon padayon jud mo kay ngano man naisulat na mga babae nanunod. O bitaw nang niingon ang propeta tong unang panahon nalaot kamo mga elder.
mga lalaki diya sa Ginoo kay ngano man gidaw-daog lang sa mga babae, ang mga babae no ay nakakatun sa pulong sa Ginoo ng mga batanon. Muna ang mga laki gamay ra diya sa simbahan ko. Muna giingon sa Ginoo magpadayon tantanan. Gadin makadungog sa pulong sa Ginoo. Ingon pa niya diri sa 14 sa Jeremiah. Sa 14, chapter 14, verse 20 and 21. We acknowledge, O Lord, our wickedness and the iniquity of our fathers, for we have sinned against thee. Sa verse 21, do not abhor us for thy name's sake. Do not disgrace the throne of thy glory. Remember, break not thy covenant with us. Muna ang prayer ni Jeremiah. Sa diya nga din, gisultihan mo si Jeremiah kanang mga tao. Kaya una ni gisulti ni Jeremiah kanang mga tao, niingon man gud sila. Kaya ang prayer ni Jeremiah niingon, among gi-acknowledge among sala Ginoo. Nya diha niabot kay imong basahon, wa gyapon sila ni duol sa Ginoo. Mo nang niingon na ang Ginoo sa Jeremiah. Isalikway na sila. Kaya niingon si Jeremiah dinhi, among gi-acknowledge kanang namo ang amo ang mga dautan, mga iniquity or wickedness of our father that we have sinned against thee. Manang giingon ilahang ilaba matud pa ni Jeremiah pero ang uban wala. Manang niingon siya dinhi, ayaw kami kanang gitawag kanang isalikway, kanang abhor, kanang isuka ba, kanang ludon ka, ayaw itugot nga ludon ka namo kay ngano man tungod sa ilang pagkadaotan kundi pinaagi sa imong ngalan nga gitawag sa imong trono sa himaya, hinumdumi ang imuhang mga pakigsaad, kubinan. Kaya Ginoo na magikubinan sa tao, nga ang mga tao himuo niya ang gitawag og the seed of promise, kanang mahimong liso sa mga panaad. Kita gihimo matang liso sa panaad kay naa man tay pagtuo. Ang mga Gentiles nga dunay gitawag og pagtuo, sila ang gitawag ingon pa ni Apostol Pablo, the seed of promise. Kay ang atong amahan si Abraham nga kita mga anak niya pinaagi sa atong pagtuo. Muna nga kita mga Gentiles mutuo gyud ta. Kinahanglan gyud ang ato ang pagkinabuhi basihanan gyud sa pagtuo. Muna yang gingon sa Roma chapter 10. Ang mga Israelite ingon pa ni Apostol Pablo ignorante sa pagkamatarong. Wa sila kabalo ba sa pagkamatarong sa Ginoo, nga matod pa niya diya ang pagkamatarong sa Ginoo, gibaliwala lang nila, gi-ignore nila ang righteousness. Wala sila ni submit sa righteousness of God. Mao ginagiingon ni Apostol Pablo sa Roma chapter 10, verse 3 to 5, ilang gireject ang righteousness. Gi-ignore nila kanang wa sila kabalo ba kay ngano wa man sila ni submit. Mo ni sa diya nga nibasa po ko, ako gipangutana ko kagalingon kami mga Gentiles Ginoo. Wa ba mi na ignore? Ni submit ba mi sa imong righteousness? Mo bitan ang niingon si Kristo, come unto me and learn. Mo nagiingon ni Apostol Pablo sa diya nga ni gawas na si Apostol Pablo sa Ephesians chapter 4 verse 20. You are not so learn Christ. Wala gyud mo makakaton diya kang Kristo. Ano man, kadugay-dugay na si Kristo nga atong gidawat nga hangtod karon wa kita kabalo kung sa atong buhaton. Unang pasalamatan nato ang Ginoo nga siya nagpahinumdom nato. Nga din paandamon ta sa diya nga moabot na ning gitawag og extension of mercy. Nga di naa dito nga siya maghatag og lansang diya sa balaang puloy-anan sa Ginoo. Nga i-fix niya ang nails. Nga matod pa niya in the holy place. Muna na itong buhaton, kanang fix na ba, ilansang nagadiin. Nga, ingon pa sa Ecclesiastes chapter 12 verse 10, nga ang usa ka preacher, mangitag yun na siya og acceptable words, like a driven nails. Kanang pulong nga din, lansang, nga nalubong yun sa usa ka Kristohanon. Muna nga karon kining akong pagwali ninyo, usa lang ni kapahinumdum. Nga sa diya, moabot na gani ang freedom nato, nga din, wala na hasol nato, wala na nagdumala nato sa kalibutan nga din aron kita moadto simbahan magmalipayon ta diya sa tubangan sa Ginoo sa diha moabot na ang panahon nga giingon niya diya na putang gilidim. Wala pabuto nato na pero samtang wa pa na abot
Mo ni ato ang hisgutan karon sa diya nga moabot na nga diin ang Ginoo na warning na nato nga kung sila ignorante sa pagkamatarong, tanawon po nato tong kagalingon di ba ta ignorante sa pagkamatarong. Kabaw bangon sa nang pagkamatarong mao kanaan granted sa usa ka tawo nga diin usa ka asawa sa Ginoo, anak sa Ginoo nga Moses Kristo nga magsuot jud siya. Di pwede nga dili ka magsuot inigabot sa langit. O bitana ninitak na atong pangitao ning righteousness kung unsa ning righteousness. Wana ang Deuteronomy chapter 33 verse 19. Ingon pa ni Moses, "These shall call the people unto the mountain. There they shall offer sacrifice of righteousness, for they shall suck of the abundance of the seas and of the treasure of in the sun." Nga matod pa niya ngano daw mag-offer og sacrifice of righteousness, kay nga naman nakadawat sila og abudansya, mga panalangin nga matod pa niya gipuno sila sa panalangin sa of the abundance of the sea, kanang ang ilahang kadagatan napuno na sa isda. O ito to si Jesus Christ dito sa Galilee, sa dagat, sa pa, nagisgot siya about atong mga isda, nga muna ang 12 disciples, ang usa ato si Pedro, gihimo siya fishers of men, kay nga naman, katong bisag gamay to ang ilahang daga, o sapa dito lake nila, napuno sa isda. Di ba? Matong gisample ni Jesus Christ, nga matod pa niya, itaktak lang na diya sa unahan. Ingon pa ni Peter, dito magani medyo sa layo, magani minakuha, diya na hinun sa unahan. Pinaagi sa pagtuon ni Peter kay si Kristo may nagsugo bisan asa dapita. Ang Ginoo maga-supply. Mo tong nakabaton sila og daghang isda. Mo ni ang iyang giingon dinhi. Nga ang mga tao matod pa ni Moses ingon ang Ginoo, tawgan ang mga katawhan animo sa bukid ug mag-offer mag sacrifice of righteousness kay nga naman nakadawat sila og abundansya. Mo bitaw nakita karon ang iyata dinhi. Kaning ato ang pag-anhi dinhi, nag-offer ta og sacrifice kay nga naman ang Ginoo nag-supply nato. Mo na ang mga Kristiyanon nga nakailak ang Kristo gisupplyan na sila tanang mga knowledge, talent o unsa pa na ilahang mga give na batunan sa ilang paggalingon nga di nakakwarta sila og dagko hinatag na sa Ginoo. Mo nang giingon ni Solomon, ang Ginoo nagatag ana imong kahibalo, skill kanang mga knowledge nimo, wisdom nimo. Muna ang Ginoo nagatagana. Mo bitay nungdan dito sa Ecclesiastes ingon ni Solomon sa chapter 12 sa verse 1, remember the Creator. Hinumdumi lang yung Creator kay nga naman ang mga tao manggod sa diha nga din nahimo na silang abundansya tungod sa ilang mga knowledge, wisdom, skill. Nakalimot na sila sa Ginoo. Mosad ni karon iyang gipahinumdom ang mga katawan sa diha nga ang mga tao nga gihatagan ng panalangin sa Ginoo kaya tungunang panahon paggawas nila dito sa Ehipto, dito sila sa wilderness, nga wala gid sila dala nga liso aron itanom. Mo nang nagbagulbol sila, mo nang nag-angal sila. Kaya nga naman, kung sila nadala, mo na ang Ginoo nag-supply nila sa wilderness mana. Ang Ginoo may nagatag nila mana. Kay kung naa pa sila iliso, magtanong nito sila aron makaon nila. Sa diyan nga niabot ni sa panahon ni Moses, niingon na gyud sila kay bagulbulan mga tao. Hala sige, gipanalangina naman sila, gitagaan na sila gliso nga makatanong sila kung kanang nakakuha na sila mga kalankon nila diha sa dagat o gihimo lang sudan, matod pa nila ani na lang mo sa bukid aron pag-offer of sacrifice of righteousness. Nganong righteousness man? Kaya kaya nag-offer of sacrifice, dili righteousness. Sama ni Cain. O bitoy nung gipatay niya si Abel, kaya nga naman, ang iyang pag-sacrifice, dili righteousness. Nabaw ka ba sa istorya ni Cain? Nga ang iyang gi-offer nga din katong mga bunga sa mga tanong niya sa gulayan kay siya sa mga farmer niya si Abel sa kakarnero nga magbalantay. Nga iyang gi-offer ang mga salin sa halin sa iyahang mga gulayan. Mga salin lang ba? Wala inungdan nga ang Ginoo, wa nahimuot sa iya. Wala gibutan sa Ginoo nga ang kasina naa sa iya, ang kalagot kasuko nganong wa dawat ka sa Ginoo. Nya nahunawanan na siya kanay bitong kasina sa tao, upatay man gid mo inungdan kay si Abel, nagbuhat man og sacrifice of excellency mo iyang giingon. Mo to nagsilo si Cain, di patay niya.
Muna nga ang gusto gyud sa Ginoo aron dili na mabatunan nato ang pagkasina sa uban nga sila ni asinso, sila na dato. Mo bitaw na ang Ginoo nagtudlo nato bilang kitang mga Kristohanon kung mag-offer lang pag sacrifice of righteousness sa tinuod lang. Mo nang giingon sa Ginoo, it is more blessed to give than to receive. Kung mag-offer ta og sacrifice of righteousness nga ihatag nato sa Ginoo, kita nga nag-offer, mas blessed pa ta sa atong ihatagan. Kay ngano man pag Ginoo panalangin kung kita mag-offer. Mo na ang usa gyud kabutang nato ngano nga diin naata diri karon. Dili ingon nga nagsimba ta kay ang tinuod pagsimba is sacrifice. Ano sa kabutang nga diin ang tao walay righteousness ba? Sabi niyo ang Ginoo, ingon pa ni Jesus Christ sa John chapter 4 verse 24 o sa 23 or although gikan sa 21 antod sa 24 nga matod pa niya pag-ansing ni Jesus Christ, niingon si Jesus Christ sa mga katawan, ang atong amahan nga nasa langit nagapangitan ni atong mga magasimba sa espiritu ug kamatuoran. Ang iyang gipangita nganong espiritu magkamatuoran kanang pagbati ba og tinuod nga diin kung ani ganita sa simbahan anang tinuod nga atong pagbati nga diin nag-offer tag sacrifice of righteousness because ang Ginoo ang right gyud nga nag-offer og sacrifice nga which is muna ang pagsimba nga ikaw iya sa Ginoo, that is right. Kung ikaw iya sa Ginoo, ang imong Ginoo balaan, so therefore ang tanan nimong halad kinahanglan balaan, that is righteousness. Dagang kayo mga righteousness gawa nato nabuhat. Pero magpadayon ta, pero kini usa lang ni ka-warning nato nga di kinahanglan magbuhat og righteousness because kanang righteousness is a fine linen. Mao na atong isuot. Una ta mo atubang kang Kristo bisan man kana nga diin kita nagapaabot sa rapture, importante gayud nga kita mahimong takos. Kinahanglan magsuot ta kay kun dili ta takos. O mao lang gyapon pagawason lang gyapon ta sa Ginoo. Ingon pa ni David sa Psalm chapter 4 verse 5, offer the sacrifice of righteousness and put your trust in the Lord. Kung saan na ito pagsalig sa Ginoo? Musalig ta sa Ginoo, sige. So, mapagsalig sa Ginoo, kanang bahala ng Ginoo sa tuwa. Basta ato, buhaton ang righteousness. Musalig ka, unya ikaw, nagbuhat ikaw, ani mo buhat ang Ginoo. Mo bitang naniingon si Jesus Christ. If ye abide in me, my word abide in you, ye shall what will it shall be done. Kung saan man mo pagsalig kang Kristo, nga wa man ka nagbuhat sa gisugo sa Ginoo, kung kamo pabilin ako, ang pulong dapat pabilin ninyo, aron sa inyong pangayoon, ihatag niya. Una, kung magsalig ka kaniya, buhata ang gisugo ni Kristo. Ayaw na buhata ang imong buhat, kay ang Ginoo na bahalaan na. Kung bitaw na ang ipasugo sa Ginoo na to, ang gisugo na to sa Ginoo, gi-invite ta. Diya sa gingharian. Kung ang mga Hudiyo, mga Israelite, dili mo adto, kita dapat mo adto ta. Labas sa tanang kung mo adto ta, tanang Kristohano nangadto man, kinahanglan ilho na to katong balay sa nag-invite na to. Sabi niyo, kinsa to, tagiya tong balay. Ang Ginoo, gingharian to sa Ginoo. Kaning mga kasimbahan, ang gitawag ni gingharian. Mao ni ang gingharian sa Dios ang mga kasimbahanan. Nga diin ang hari, ingon pa niya sa kasulatan, mo intron lang diha kung doon na ang righteousness diha. Bisa pag mingon ka nga kanang-tanan simbahan gingharian sa Dios, kung walay pagkamatarong niya sulod sa simbahan sa tinuod lang, dili gyud mag-reign ang Ginoo diha. Wala naghari ang Ginoo diha kay walay righteousness. Mo bitan ang mingon ko kaninyo nga buhaton nato ang righteousness. Aron kining atong giingon nga gingharian nga giingon ni Jesus Christ, kauban nato siya. Kani ato kining gingharian balay ni sa Ginoo. Wanang niingon siya kang Moses, ingnan ako mga katawan, buhatan ko nila og sanctuary that I might dwell upon them. Aron makikuban ko nila. Muni karon nato kauban ang Ginoo bisag taliwala ini pandemic, pestilence ang Ginoo kauban nato. Wanang si David niingon, kinsa katong nagapuyo sa sekreto nga balay sa Ginoo, under siya sa shadow of the Almighty, ang Ginoo may nagtabo nimo. Sultihan tamo sa tinuod ako nabasahan kini ato ang balay kung pagbuhat ay righteousness. Libo ka manulunda na sa ibabaw.
Ang pulong sa Ginoo nagsulti nga ang manulunda mao'y teachers nato. Nagantay nato. Munang di taangan mahadlok kini kung nagsimba kag Domingo. Nga naman, ang Ginoo may nagbantay nato. Nahinumdum ko ni Jesus Christ ba? Kung Ginoo mahadlok man ni. Nagpasimbaon mi Sabado niya. Ang muna andan Domingo nang pray gani ko Lord unsa man gyud. Wala man gipadayag sa Ginoo, humunong padayon ta sa ano. Padayag sa Ginoo, mabitaw na nga ako. Kung saan ako pagsulti ninyo sa tinuod, kung dili ko pasabton sa Ginoo, himo bitang na nagaampo ko kanunay. Kakining simbahan, mo ning gingarayan sa langit, mo na itong taguanan.